and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Ay, nasipiyat yun ko. Loy! Susiharin niyo, dali! Loy! Wag nga ni mo, Loy. Sado ba mayong laki gihapon ko target? Champion gina akong Ginoo, oy. Ha? Pagkaksa ko, sir, may! Ay, kuhong tagka ko sa'yo, Loy. Magkasukaon niya ko, Bip. Ha? Sala, bilib na mo. Bilib yung kayo, sir! Bilib yung kayo sa akong Ginoo nga ba, ikaw, sir? Bilib, sir! Bilib yung kayo! Psst, hoy. Usaray atong Ginoo. Og kana mao sa FM. Pero ikaw! Sir? Ikaw, sir. Anghel. Sir. Sir, ugma na lang na, sir. Ha? Ugma sa'yo, sir. Ako pa'y pukaw ni mo, sir. Bisa gabi pa. Klaro kayo, gaperting los parang loloy. Ada. Sa'yo mensahe di aloy, ha? Naanin mo nga akong radyo. Kaya, sir. Kaya. Oh, dira, sir. Be. Thunder, go. Hilom mo! Hilom mo! Paluway mo! Hilom! Thunder, go! Oh, kabababan! Yan mo sa gawas, ha? Loy! Sino na ko? Oh, sir! Ano ka magaling ito si Ronaldo? Ano, dalim daw. Kayo sa kayo mensahe, marumag. Nawada yun niyang kahubog. Five minutes akong giingon nga after 5 minutes, makatawag na sila na ko din sa opisina, Loy. Be, tanaw na itong relo, be. Hapit na mo 5 minutes, Loy. 1 minute na lang. 55, 50, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, medyo mo timing da. Colonel Ronald Joaquin reporting, sir. Malacanang? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Post-dated. He signed the post-dated martial law proclamation. September 21, 1972 ning adlaw sa Huwebes. Gipirmahan na niya ang proclamation sa martial law. Sir! O, Loloy. Magkamaog yun ang itong Ginoo. Magkamaog yun sa FM. Grabe ka bright, tawana. Ha? May makatupong pagkaha sa itong presidente. Ha? Para na ako si FM ay labing mayang laki o bright nga presidente. Bisan pag si Reagan sa Amerika, lupig, Loy! Ha? Loy!
ato ng langit. Sayo lagi kang nagmata. Ngit-ngit pa kaayo, oh. Huwag ako makatug og tarong. Nagsigog mata-mata. Aw, hibawaan maginandaan. Tao ragod ta nga mo. Ayaw na nagtiwasa ka, Agnes. Pero nasayop ka. Ambot ka nung kalit kong nabala ka kagabi eh. Og nagsigi og kulba ang akong dukan. Nguna na magid na. Labi na kay wa na nimo siya makita. Ni balita. Dili si Rudy mo hinungdan nga naingon ko ini. Lahi ka, Agnes. Basta lahi yun. Lahi nga kabalakang akong kibati. Og dili gugma nga to sa tao kining kabalaka og kulba karon nga akong kibati. Naunsa man di ay ka? Mapulang buntag mga kauban sa revolusyon. Mapulang buntag, Kalusyo. Ano na kita karoy dinalian katigon? Ipalihog kong paibaw ka Agnes sa mga kauban. Kalusyo. Kami Kalusyo? tabagi si Agnes, palihog. Kalusyo. Gihangyo ang inyong kahilom, mga kauban. Niya nga atong komander sa atong unita. Kalusyo. Mapulang salamat ka Agnes. O mapulang buntag mga kauban sa revolusyon. Tingali na ibuong kamong nganong adunay dinalian nga tigom nato karong buntag dinhi sa atong unita. May miabot nga mensahe gikan sa kauluhan kun sa Committee Sentral sa partido. Ang presidente ning madawg-dawgong gobyerno, ang diktador, may gipaung-ong proklamasyon sa balaod militar. Ha? Napanida na kiningdaan, taod-taod na, ideklarar gayon sa diktador ang balaod militar. Unsay nagpaabot, Kalusyo? Kung madeklarar gayon ang martial law, musamot kadaghan ang mga revolusyonary, daghan ang magpabukid sa makarato. Tungod kay sama usab karato, pagitaon sila og dagpon, tungod kay mao na kini ang legal nga proseso sa pagparakop niadtong mga tao nga supak og mial kontra sa diktador. Nahibaw na pasab ka ang mga kauban nga tuwa si Karudi, Kalusyo. May mao nang tanan. Alang sa kasayuran sa tanan, si Karuri sa iyang gibalhinan nga unita, siya mo'y nango sa mga operasyon patok sa mga padungon sa katawan. Mao na tingali niyang ipasabot sa kong gibati kagabi pa. Miabot na sab ang laing gabi. Ugma Biyernes na. Magsugod na kita og paabot. Kung kanus agyud mag-martial law. Ug ipangulbaan kog maayo tungod sa akong inahan. Sinang Yolanda? Kung mag-martial law, nahibaw na ta. Kinsa kadtong mga oposisyon ug kinsa kadtong mga estudyanteng aktivista ug ang mga kritiko sa diktador. Siguro sila panakpon sa diktador. Ug usa na ini si Mama Yolanda. Biyernes naman di ay karon. Biyernes karon man nila. Masayuta sa Basilika. Kay dili pataas ang linya. Sige. Sige man nila. Manarapo lang ko sa ping kay murag kay lantanon man ko. Sige na. Uy, Mag-ilis ako na. Kapusugod aron. Sana Pag-ilis na lang dito, ako na lang abli sa pultahan. Unsay ato ninyo? Mayong buntag, Manulanda. Kernel? Niami aron dakpon ka. Unsa? Pusasin ninyo siya. Sige, dali. Ayaw! Ayaw! Sige na. Hoy! Jalan man na! Ayaw na naging naanas man ang Yolanda! Hawa diha! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!